Hi guys! Salamat sa pagkakita sa video. Thank you for watching. Yay! Okay guys, matuta ni Fritz no? Kay nakunoy kapinan diri guys. Okay. Kainin ta diri. Okay, so na si Fritz. Itong tanawon guys ha. So asa ang kapinan? Ha? Oh, wow. Pila na ka mo kapinan ani? Upat. Di na maklaro. Kailangan na magtago-tago-bus na na. Sa mga kapinan ani? Ara. Swaki. Wala bangag. Tapos ay swaki sino. Asa? Asa dapit ang swaki? Tapos Eh, swaki ay. lato sila mo swaki. Wow. Wa man tay kanon. Miyay ka na ni. Nga tapos. Wow. Ya, giingnan bakal hapon. Pero swaki. Nangatag. Do nakabuk. Nangatag. Swaki bus na. Swaki. Dagat. Sana dia? Umang. Ay umang? Makaon din ang umang? Ha? Paano si tatay? Ah, di din na makaon ng umang day. Ginagawa mo. Kuna isda dia. Ay, namatay. Turo isda gandagan. Oh, turo. Oh, Masakwalan sa klorin. Boss, kay mamatay na sila. butangan og klorin. Oh, mamatay na sila tanan. Mamatay ang isda. Oh. Ayaw pod, dili ni mo butang og klorin kay mamatay ang isda. Dili na sila mudaghan. Oh. Naidugong. Dako kayo. Aro. Tanawa guys. Dawong isda guys. Dawong isda. Asa? Asa na akin nasun? Wow. Beta na ano bi? Asa man ni? Katay mo luluto. Katong giluto, lamia diyan na eh. Nay, kilaso mo day. Asa? Madulaw. Namasok na di siya sa yuta no, awas gining sa bato no. Usus na ragit kinasun. Ni ani pamahaw na to ron. Apil ko kaon ha. So basta imong unsa man nimo imong sangagon? Ikaw luluto. Ako imong luto sige dungan tag kaon. Sige. Ha? Ay igor ka makuha. Iya. Unsa na? Asa? Sana? Bunog. Nasa mo ang mata. Tadi siya silalam kayo. Bug. Lang na. Bi ako bi. Kuha dia dili. Kuha na. Ha? Lala. Roy. Agoy. Paambak na dia ni pasok. Na diri. Pasok. Kana dia. Oh, kana si mong kamot. Di silalom gigo. Silalom. Kana agoy. Wala. Okay guys, mao ni siya ang tuyom guys. So gagmay pa lang ang tuyom, so dili pa makaon. So kini siya guys. Kita nyo guys ang iyang mga tunok. Okay? So nagtapok sila guys no. Okay, narang tuyom. Tapok, murag mga suso. So kung matunok ani guys, lala kayo, sakit yung guys siya as in. Okay? Naidagan tuyom dari dong oh. Naidag ko ani. Gagmay kay siya no. Duta yung siga kay mga mata ba. Guys, oh, makita nyo guys, na siya po yung mga na siya yung mata. Nagyod sa tunga sa iyang kon.
kung madanagan sa adlaw, magsidlak siya guys. Okay? So, init na kayo guys, no? Mga hapit na mag alas 9, no? So, napagyapon ning si Fritz ug si Bijik, wala pa ni sila pamahaw. So, kugi kayo nang itag chill guys. So, muna ilang kinabuhi diri guys. Buntag sayo. Hindi sila masiro. Taga-buntag yun guys, nasa baybay. So, taga-buntag yun ka natin sa baybay Fritz, no? Niya. Oh, okay. Piskay kay puya-buya. Okay, kugi kay mangitag kalanunon. Unsa man na? Nasa ilalom? Guys, naituyong gyapon diri guys. Asang kapinan? Wow, dako baby. Let me see. Okay guys. Ano? Biya, asa naman ang kapinan? Okay. Kasi sana boss. Okay, ang kapinan guys. Tunggasan. Oh. Ano nang lutoon boss? Ato ni lutoon. Kauno na to ha. Gutom na mo pa. Gutom na kayo oh. Hapit na mag-9. Musaon sa ko. So, daghan gigag makuan diri guys, makuha nga mga pagkaon diri guys. Di ka magproblema sudan no. Basta ang tempo, di ilang bagyo. So, ani lang ka diri sa baybay. Ana, daghan na gigag makuha nga mga shell. Napoy kuan, swaki. Pasagara basta dako gani kayong kuan guys. Dako kayo ang hunas, no? So, daghang shell ang makuha. Asa man yung kuha? Kapin. Tanaw ko sa kapinan. Okay. Wala, may yung kuha oh. O, tanawa guys, muna kuha ni Bijik. No? So, sayo kini sila ng inhas. Wala pa ni pamahaw. Wow! Kapinan. Sana? Kinason? So, ang pagluto ng kapinan? Gisawon. Gisawon? Gisawon. Asas. Asay danggit. Lo. Yun sa naman pagkuang gamay makinang danggit. Buhi pa. Buhi pa oh. Nane? Buhi pa no? Na, busoy. Asa? Na, buhay. Dry, kuhay. Asa? Buhi? Ano na to? Paman? Natay, ano buhi lang isa oh. Lo. Yun lo, gabi oh. So, tanawa guys no? So, si Bijik o si Fritz sayo kay ni nanginhas. So, nakakuha sila isda ng mga shell gagmay. So, ilalang ko nun yung kunan guys. Ilahang isahon. Grabe. Nay kapinan guys ano siya gitawag kapinan guys. Okay, yang unod guys. Si kapinan kay ang yang unod ni awas-awas sa iyang kuan, iyang lawas mo ni siya kapinan. So lami ni siya kanon guys, prituhon ko no, mo ilang sangagon guys. So kani. So mas nindot ni siya guys. Kini mga shell guys, sabuan ni mo kuan guys. Kining dagat kay para ikaluto, bulugwa siya guys, di na ka magproblema. Okay? Para guys. Okay guys no, si Fritz no. So kugihan kayo. So unsa na imong mga kuha Fritz? Kinason. Aman sana. Pakita. Kinason sa pa. Kapin. Kapinan. Isda. So mga shell. So klase-klase lang guys no. Ada. Okay. So saan na pagluto? Gisahon. Gisahon guys. Okay. Kliksik man eh. An hour later. Okay guys, no, nanami karon diri sa ako ano, amo nang gilimpyuhan. So, limpyuhan ni Fritz ug ni Bijik ang mong kuha no ganina no, mga kuan, mga shell. Kay among lutoon sa among paniod to guys. Okay? So, ara sila guys. Napao. Taro nga gugas kay para pagluto nako kuan. Lami kayo.
Kikayo. Patay, saan pag-ana na. O, na lang. Ayaw nang kuan para sa plato mo na. Yan ni. Sa plato ni. O, kana. Kana. Nay bros diha. Kana brush ka na. Brush, o. Okay, hinay-hinaya lang. Okay guys, nara guys, no? Okay. O, nara mo ni ang kapinan guys, no? Kini. So, amo ni rong lutoon guys. Muna mo sudanon karon. So, ni Fritz og ni Bijik. Okay, naran duha. Okay. Okay. Lutoon. Nagdala ko ito ra. Okay, oh. So, nani among kinabuhi di sa probinsya, guys. Oh, tanawa, guys. Lingaw kay mi, guys. Lingaw kay pud sila kay guys nga naglimpyo. Okay, hinay-hinaya lang kay para kuan. Okay, nara, guys, oh. Kuha na mo. Okay na, guys, buntag, ha. Okay. Daghan na, lamin na kay na. Unsa kay na pagluto, Fritz? Gisahon! Gisahon! Salame! Namit! Lami ni siya, Bijik! Lami! Lami kayo! Okay kayo! Lun! Yeah! Okay guys, so nakapahit namin karon og kuan Sprite guys, no? 7-8. Oh, unsa na? 7-8. 7-8. 7 up day guys, no? Dili Sprite. Dili 7-8. Okay, so ito na mi guys. Uli na mi guys. Run! Tika tika tika. A few moments later. Okay guys, oh, are ako nang galaphawan guys. Amo nang kuanon kining gisahon. Okay? Okay, nara ang galuto si Fritz. Nara. So, ang iyang sabaw murag kuan. So inyo makita guys, murag pog humba kunuhay, no? So, okay na kayo, lamin na kayo ni kaunon guys. So, adto na ta sa lamisa. Mga tiguang marog. Kaya inyong mga anak. Daghan inyong kanon. Sakura na. Kualagan. Kaya basil niyan ko na hinuon. Namuha mong daghan. Gini ako ba? Uy, butang na dre. Oy, kapinan guys, oh. Wala lagi ni sa sulo unod. Ha, dre. Nangatang-tangay. Para guys. Ang iyang kuan guys. Ano yung paborito no? Oh. Di nana, wala lagi ni bangag nga kapinan yo. Wala bangag. Ano yung mga pangam? Wala na ito, na kapinan yo nga tulor kabok bangag yo. Ara tulo. Napa may iduhan may bus? Apa? Ako na ay. Diara na, diara na. Ito nang kaunon. Oh, okay kaya. Ako na lang gani gikuha ang sabaw. Kay wala sabaw dito. Kaon na ulit. Dara sabaw ulit. Kaunon ba? Ay, magkuha na yun. Ano? Papoy lugitan sa pagkapin. Alam mo nga ito na pagdaitan, no? Pagdaitan. Papoy pagkapin. Ni sultan. Maria. Kuha. Ano mo sa'yo kuhaon? Loud na? Kutsara. Kuha na may kutsara diya, mo rin ni isa. Ha? Wala, imo na ni, wala na ako nagamita. Nada. Kuha na lagi kutsara. Oo, say. Kini kutsara, gikan na diyan ang kuhan. Oo, ako ah. O tagaan Dili na ko. Ayun na, kadi na siya kung nakakara. Sagdi na siya. Kaya nag-live ba na siya. Diba guys? Okay guys, ang pagkaon na ni guys, supsupon na ni mo guys, ano? Makuha. Kuha. Kuha lang. Yummy. Puso ko yung nabiha, wala nang ninanais, ligaya kang labis, oh, magandang dilag. Kuha ni bus? Nakuha na. Kung nakuha. Sup-sup na ko. Asa mga unod sa kapinan, nawa lagi. Ano ko nyo bilhin eh? Uy! Mangatag uy! Ara guys. Muna siya unod sa kapinan guys, no? Dahil haom na So, muna yun. Ara ni guys, dili siya gikan guys. Unya, atong kaunon. Si. Namik.
Dami man tinae. Ha? Tangtangan ni Busoy. Saan ni? Isusup na nyo no? Sup-sup pagtaman. Ito ng tanan ko. Saan mo? No. Kuya ang nagkuha sa kapinan ay nawa nga mga unod sa kapinan. Nabijik ay. Nanapay siya yung sa buso. Ano sa? Guys, Give me someone. Kami kayo. Give me dong, give me dong. Try ko dong. Damit. Pangungog ma ha? Uy, inyo gibalik ha? Ay, balik. Ay, balik. Ano yung sabaw? Ano ba ma? Ay, saan kilayo? Gisa. Lami kayo? Aw, lami kita. Chill ba, chill? Ano ni unod? Kuha lagi ka na. Dali mo kanon. Ah, yummy. Huwag kayo kuhan ka. Bato na lang eh. Saan ni gawas? Ah, iya, unusan man ni. Atay. Atay na. Lami kayo sa bote. Guys, kung nalang ni nabilin guys, oh. Sus! Mia. Ugma, dagano na ito. Buwa ha. Tayo ta. Mia ay. Uyap. Tara guys. Okay guys. Okay kayo. Dami kayo. Taon mo nga. Pero man na mairog ng kanon ko bridges. Huwag mo naman ang utang ha? Ay, mali. Ay, lami mo din yan eh. Ah, grabe ng ipon ha? Ano grabe? Hala. Kabiyag ngipon. Uy. Hala! Ayun na, oy, magkuha na yung mga ipon. Halo eh. Napakay ngipon wala na. Kuha kuha gid. Ha? Ah, di ba? Nagrabiyag. Unag ngipon ni mata. Kuha gid. Nakuha gini ah. Pa. Wala na may unod oy. Ang hurot. Gigamay ram ko ninyo kuha god. Daghanan nyo dong. Ugma daghano na Dong to. mga kanang mga sihi dong ba? Hmm? Ang mga sihi dong kuan ninyo dong. Ugma mga may si daghan. May busbe. Na din bangag. Oh, ngiti. Kato lang hindi sila. Busog kayo guys, oh. Ipaningot ko guys, di ba? Kita ninyo? Namit kayo. Ame kayo. Okay, busog ka. Oh. Busog kayo. Okay. Ikaw, Fritz. Oh, BJ. Oh, tabutangin sila oh. Busog ka wala? Si Busing mo yung butang. Busing, butangin. Ako.